Nagdala ko inunang tuloy kay kami kini kauno to sa kuwang payag kay pa dito ba kay hayahay. Kaya sudah na. Nindot unta ni payaga diri higda-higda kaso lang kay kuya masad og magbuwag ning ilahang. Oh, magbuwag ni pati ato to ubos puniton. Ay, may payag sa unahan. Anak ko ni ko diha mo higda be. Ay tao di oy tag-iya bingo man. Adto ko higda kay di silbi di arig matug ta kay magbuwag ang ilahang. Oh, sus patay. Oh no. Payag jud arig ko payag higda. Sa kanang payag sa baon naman kaayo pero aphala na lang bugda magkain na pita pahuway ko dili puti pagkainita o nya duka jugog subay anak diha mga libon wa guro ni tag-iya kay ninyo makaayo adi buguro siya masuko kay da man ko ariyang payag di mo ko manghilabot dito ako kay duka anak ko ay di ba kani malos agsa. May babae payag nga mani gisaradaan gahapon sudlan mo nung babae noon kulbaan ko ano nagmapilig ka sa kong tuloy na katuga ano ba na adain man siya agi nga ako man ang gitangkahan ng git karon ikaw kay higda makadiha na ako buhaton nimo ako sheets kini kon sheet mahal kay ni kay sino kay lihian ni rog spring hoy kay karon yung kanako kay atong ni agi buhato ko babae nga akong na spring hoyan karon ilan mo pero karon kuan ti karon unsay naa nimo diha kining tuloy ato din tabang agkaon ron umara ko speringuhin mo pero buta ko pagkaingat ba nga kuan ba kanang butag yun sudah ko kay pagkain ka sa to kining na ayo ingay na aka ini nga sa kupaya ko nga kameron do hadiri kay basta kay ako kini kuan pabuta-buta kay butan kong inun-unam na tuloy oh no what si kapata isip ako ang dihapan An hour later. Okay. What is mata? Ako na pabuto, ako na pukaw. Miss. Day. Oy, naalay ka diri day nga. Kita iya ng payaga do? Ako day. Pero di ko klaro. Buta ka? Buta ko day. Buta ko. Kisa di pangani mo day. Yersa. Day. Kanang to ko na sa day ha kay kanang. Ano man ako? Kanang day inunan day. Kaon niya day. Kay kuan. Naman. Di ko kakita day kay kita. Ano man akong panty? Bantay ko day. Sorry day. Ibu ako direnggi. Gatan? Wala kibaw day. Bali ba ko klaro day. Buta lang ka ha? Day. Wa ko kita imo bantay kay kay nang binuwakan to day no. Naman tibi ako padong day. Pisti ka buta lamang ginawa ako.